ako nga kalipay, nining matahong mga kapunon tungod nining mga hamiling kalag. Kabago pa lang mihawas diya sa lungganan sa tubig. Tungod kay buot sila nga magasunod o mga lagad diha kanimo o magaandam silang kaugalingon sa imo nga pagbalik. Salamat sa kadaugan sa mensahe sa mayong balita nga imo nakita karon ang mga katawhan nimo nga naga paabot o nakasabot sa mensahe o tungod niya na o Diyos amo nga nahimo ang santos nga bautismo karong kahaponon uban sa pagpiko sa among mga tuhod o nangalyupo diha kanimo o Diyos nga ikaw magapanalangin niining bago pa lang gyud nga nahawas sa tubig diin ilang gitalikdan o gilubong gipatay ang mga sala dito sa tubig nga lubnganan o sila magabag-o diha silang kinabuhi gikan karon hangtod sa imong nga pagbalik. O Diyos, kami nga mga ministro sa mayong balita magahangyo kanimo uban sa pagpataas sa among mga kamot. Kagikan karon imong isulat ang ilang mga pangalan diha sa libro sa masahon sa kinabuhi. Aron unya sa imong nga pagbalik, mao niya basihanan kining libro o gunya makaplagan ang ilang mga pangalan dito nga nagapabilin diha sa masahon tungod kay sila nagakinabuhi.